Mahimo bang i-installment o i-data-data ang paghatag og 13th month pay? Pananglitan ang inyong amo, nihangyo ba ninyo nga mga empleyado, medyo lugi ang atong kumpanya karon? Pwede ba nga ako ning i-data-data ang paghatag og 13th month pay? Pwede ba na? Ang tubag sa balaod, pwede, pero dunay mga kondisyon under Section 5 sa Rules and Regulations Implementing Presidential Decree number 851. Unsa may mga kondisyon? Kaduhara ang pag-cut sa 13th month pay. Kaduha bayaran. Ang unang bayad, ang opening sa regular school year. Ang pag-open ba sa regular nga klase. Pwede diha, muhatag og katunga ang inyong amo. Ug ang ikaduha, on or before December 24.